Sa may puerto. Mao ni among room mga bay. Diyan number 18 mi diri sa dakong bato. Ay, excuse me. Oh, tan-awa nagdungaw mis dagat, mao na niyang dagat. Oh. Sos na mis langit. Ang ako model. Tao pa buyag ang bombel baging bilya. Nagagbunga ini man din ni rooftop bay. Naato sa kaanan oh, turay ang hagdan. Oh, ang rooftop. Ato dito. Oh, siya. Naman din nagpa-picture in tawon Ginoo ko. Smile. Uy, kanebe ato ng picturans. Dini sa dagat day. Uy, ka tipo. Na rooftop ta. Wala uy kanindo. Kanindot borya buyag. Langit na bay musaka ta diha bay. Oh, di ay mga payag diri sa ubos, mga masingan ani kining singan ani mga cottage. Oh, di ara. Tinaw kayo ang tubig, grabe kalimpyo, wa gyud kay makita ang buling. Sus, dinhi gyud ang nindot kay nga kalikasan. Tanamo na, tanamo tubig. Oh, gwapa kaayo ang tubig, harang tinawa purya buyag. Oh, to ara. Unya buhol na ni atong asa naman tong buhol. Ang buhol na ay atbang sa dalagit man ni basta dalagit. Oh, dalagit na nga namis, dalagit mga bay. To ara ay napunog fag. Di kana napunog fag, kana mo'y buhol. Kana diha dapit. Mo ni ang view diri sa among silong. Oh, sige. Di man na mo malukop nagsuroy kay napuros hagdan wa na. Oh, diha lang ga kay picturean ta mong dong Ashley diha be. Oh, diha kay gwapa diha. Oh, naghinuktok kunuhay mo. Signal dito. Oh. Ah, di ara. Oh, solo na po, solo si diri lang. Na leng. Da, sige pusing gyud. Nindo tag pusing. Smile, pagitang ngipon, gamay. Dara. Ayog saba, dito ka. Oh, di ara si Angel na pud lang. Smile. Ah, sige. Oh, dinhi po sa Picas View mga bay, mao po dinhi. Oh. Mao po ni ang Picas View na mo. Naman mi sa among kuan cottage. Among cottage to as langit. Oh, to ara daghan ang taman gyud dito, nya nagpanday pa sila. Kasi kay nang kaana ta 100 ang oras. Asa ana kanang murag eroplano? Kanang aeroplane Cebu. Nya asa man pa dong? Diha ra lang pwede. Nako na bayad ka, di na ko na. Oh? Nay bayad. To may tao ditong galangoy-langoy, gadag karton. Oh, styro. Kuan na sila. Nangisda? Nag-maintenance na. Kanang pwede makamusalom din ha pa na amang gunay init. Oh, Kanang nainit diha. Mga guard na sila. Oo. naa diha ang mga isda no. Guard na sila diha. Hmm. Ay, amang isda. Ay, mana, kay na. Isda ay. Nakakura lang ilang dagat nga kanang na murag ulo. Oh. Puto bra diha ang ligo nato. Nakabulampas. Kanang na ilang isda na, oy, namana na. Na mga bike ay namana, oh. Sana ko naman yung lutaw. To ana naglutaw-lutaw ng tawo gibira-bira ni ang styro. Kuan sa to kanang Sige, manghipos na ta kay manghipos na may mga bay kay lakaw na mis buntod. Manindot kay Purya buyag kanindot. Ito nakaandaro. Ang tao na oy. Tao galangoy nang mana. Tuwa ay ganay galukdog styro na ito man eh. Oh. Kana dai galangoy-langoy ang taong galangoy to ara. Manda pwede magyana. To ara ang tao galangoy ang ulo to ara dara pud ang styro. Ihang giguro kay nasya kuha. Yan na dai dog isod sa yang styro. Oh, ang yan isda nakuha. Pwede man mangisda diha. Hindi man. Uy na, oh. Pwede. Naman din. Pwede raman basta dili lang bumbahan. Oo, basta di lang dinamita. Di lang magamit og dinamita. Dako man pud na. Nabubuto ba sa dagat? Pag Mabutos dagat mga matay ang isda. Pag kanindot ninaog di ka sa silong. Wagi ka. Wagi ka mag-text no. wala mo kay video diha nga nag-swimming. Lagi. Balik pohon. Aw di na, tama na ta di alas 12. Nagsik in.
Nag-check-in tagahapon alas 2 pero unsa na tang orasan nakaabot. Matataod to naman. Ni sayo mo. Mataon ta dili gudayon. Oh, sayo ta mo mata. Mintas nag-order. Sayo bitaw wala size pa to. Sagad ka lang naghago ka man. Kanindot pure buyag. Dali Asli. Nag-prepare na mi. Nag-prepare na mi. Asa man ang susi. Ang masusi naman to na. Ay, hoy. Jangan ng mga order rin. Di lang makalaro. Tapos mo, napoy kinunan na rin. So, nabisi na mi. Napay abli nga bag. Ni mga bay para mo pauli na mi. Diyan nagrukdo na Dili mi mga mga bay. Ato pa may sa ka-Ades day. Maadto pa mi sa Mantalungon. Mantalungon. Sa South Oh, yun. Dalagi. pinaka-south yun. Tara, tana. Unsay pinaka- Tanawa kung asa ka nagtunog ha, kahandas ka ba diha? Nga naman. Ito yung maulahi. Mag-una ka bidyuhan mi. Mag-una ka wala. Ikaw, Hawid. Wala. Biyan, lingi-lingi, tanaw-tan ang mga charge, telephone. Wa na nabilin. Charger. Oh, mga bahag na nga bilin. Oh, sige. Ay na inabilin uy. Siya ba bahag tiil? Ihi. Ihi, oh, i-plus pod. Bye-bye. Bye-bye. Thank you number 18. 18 and Kahoy, oh, kahoy lang. 18 and then you plus 9. Oh. Nindot swerte atong room kay 18. Mo bito pagtanan ko. Oh, wow. 18 and then plus 9. Mao lagi. Hinay day. Oh, sige. Dili mga naog na sabi mga bay kay maadto nami. Pat na ay kuhain akong bubur ha. Ay nakuhaan gyud imong kibot. Ay diin man ang kamera paingon. Tibuok lawas pod. Sus kalakuan akong likod lapat kaayo. Ah, di man layo man ang kamera. Tikasan man ning kamera layo maniwang mata. Ug iduol to ara. Unsa man? Card. Nakasusog dito. Eh, siya lang si Ton, be? Nakasukot na ito. Ay. Oh, ilara man na i-check up, sige. Ilara man gyapon tong isuksok. Ingko bay ba, di ara ang kaupas ato nang kuan kay itong gisahon. Yan ang manubo sa punuan saging. Ano yung lindot kayo na siya? Mapapang ilang doon pa na siya. Tubo dito bitungan. Dako gid siya. Di Kuhain manguli. sign diri sa taas. Oh, nagkuan na nako ng restaurant nila. Bye-bye! Sus, to anas langit ay. Pre buyag. Salamat to nag-una kay mga baskog man tug bukog. Paspas kay makalusot. Tingog sa lapu-lapo? Ha? Muna tingog sa lapu-lapo? Wala lagi kag taga-dalagit. Naka Itunan. Sulti kay murag taga-dalagit. nakasuon na lamang sa ilang mga tuno. Ang tuno rin ni sa dalagit kay ngon ini. Yes. Oh, sige. Salamat ha sa breakfast. Oh, sige. Laban-laban lang mo diha. Oh, di pa pamahaw ring pamiyaan. Tuan na ang gasilpi. Hala, sige. Tara. Ay, hala, naade diha. Ay, naade ay. Auto. Bangag ba? Sige, ato. Naade, bangag diha. Ipangsin, baya ninyo na. Sa kay kagabayo. Di Sulu-suluhi lang sila. Mana? Oh. Kita na ko na ipi. Kita.
Oh, sige, pag humag silpi, lantaw na dayon. Oh, ingana man kita. Unsay dagway? Wala na maura dito. Picture ka rin mo. Picture ka rin. Kaning babae, sige. Yan ang bay. Then siya ko ipo. Uy, di ay daghang kaupas mga bay, harbiso na nato ni. Ha? Oh. Di ay daghang kaupas, mangharbis na ta. Uy. Hala, dunay bitin, Ginoo tabangi. Oh, sige tara sa Bigra Cafe. Oh. Diha ay nindot diri bay ay. Kuani ko ari ba. Di ay nindot kayo. Padong na mi gawas bay. Oh, diara. Ang view. Oo, diara lingkod ko diha. Oh, sige. Kuda-kuda ko sa mi para na remember me. Agay kainit si Ton. Ay sa sige. Uy, kalami. Og di ari against the sun, no? Oh, again, sige. Try lang nato. Oh, sige. Tara, gadoyan-doyan sila. Oh. Kani Big Rock. Oh, kain na. Oh. Na Big Rock Cafe. Dinita. Siya man silaw? Ari ka? Ha? Aris kilid. Busy kayo ang taga-picture. Ikaw ba? Wa pa kay picture? Oh. Tu ay mga bata dito gaduyan. Asli, tayo diri Asli. Oh, di apoy tambayanan diri oh. Tonra. Tu apo. Wala kanindot. Oh, dia nindot og view. Kunin silang ato. Ha? Silang, sige. Mura dili ka kabiya lagi sa good. Dili ko, dire. Lingko diha siya ginabas ng kahoy. Oh, kay may pagkuha diri ngano ikaw sa dito ay niya. Naasa ko. Uy, tanaw diri. Si Inday ka dito diha day kay kuha ang law. Oh, Kuha ang ilaw. Kuha ang ilaw. sige. To amon taga picture tas langit. Tus lang. Oh, solo. Uy, ayaw kay ilamba. Ayaw ilamba. Ana lang. Ayaw isang ko. Di kana ra, the waiting og. Sige. Hello, Inday. Asli dito. Wa na maana. Asli dito, Asli. Oy, di na oy. Madugay nag-ilis. Ma-out na ta. Nag-sliding mo diri? Oh, sige, solo. Dara mga bay, panglaag mo diri kay ma-relax juga diri. Sige, ali diri Angel. Diri apil diri. Dagan kay. Ali, ikog diri gamay. O dito magbuwag-buwag kuno hay ta, naglalis kuno ta. Ana, Maligo ka karon nga mahuli na ta. dito na ato bang. Natawa puyo. Ikaw dahil dali na. Na picture ni si Tabi ron na. Video diay na. Oh. Mana? Nawa. Intan Ginoo perting pagkugi. Nawa ang kamera. Tapos dagat naglangoy naligo. Ang ilang opisina mga bay to ara taas kaayo. Mo na ilang opisina diha. Diha mi mag-surrender.
Nya, check up po nilang kwarto ka ba sige pangdang remote siya ba? Di oh. Ay cottage. To ay bao naglutaw-lutaw siya kuan swimming pool kay wala na nangaligo bao na lang pud ang Oh, naligo. gisakitan kay kagat sa bitin. Hala ka. Ang bitin. Kamaayo gid mo kuan oy. Yang usan sigang mata. Sigang matas ka kuyaw. Sige. Pa. Ala isin yan na ko bayan. Joy daw ko bay. GHOY. Kana ala nindot tanawon silang duha. Unsa naman to? To ay nagkuan. To ay nagkuan sa luyo. Nagkuan sa luyo oy bakraw na nako. Ay kalami sa hangin. My God, thank you Lord. Gidunghayan kog singot. Napod sila gamay humulanan. Let's go. Uy, Angela, your bag, baby. Ayaw kalimti mo mga da. Kay maura na sa kabuok. Ang akong sapatos to sa kuan. Sakyan na no. Di ang ilang opisina mga bay. Di adiri. Ang pamalidaghang cottages diri. Di ara. Sa kanamis taas. Niya panglaag niya mo din he. Kamu nalay bahala diri. Di ang ilang mapa di ilang mapa paingon sa restaurant Gazebo North in San Bating mga cottages di ara diri ilang mga mapa di ay basa ka pa dong di ka mawa okay oh my God di ay diri ilang parking area dakong bato di gisalipdan man sa motor. Dakong bato kay dako magyugay ng batuha. Buya-buya. Mag-selfie unta ta diri di may motor. Kuya pwedeng. Pwedeng i-sandig. Dali, picture ta diri, be. Di ada kong bato. Maay na, kay giirog na ni kuya. Sige, diha, sa kilid, sa kilid. Ana, dito gid sa kilid sa letter D. Sure. Sige. Ayong sa lipdi ang letter D. Ana. Pwede ka dispikas lang. Magbuwag mong injil diri sa pika sa letter O. Kita pa man. Ana. Sige, posing yun. Kanang pinaka the best, posing. Sige. Solo. Irog sa gamay lang. Dali. Sige. Jim. Tubang. 1, 2, 3. Kanindot mo posing. Asli dito daplin para mabasa na. Bye-bye mga bay. Mo na ni. Uli nami.